Mukabat sa 10 milyones nga kantidad sa mga modernong makinarya ang nadawat sa 35 ka mga benepisyaryo sa Lanao del Norte niadtong Biyernes, Marso 24, human sa opisyal nga pagtunol niini sa Provincial Agriculturist Office. Gikalipay sa mga benepisyaryo ang aktibidad tungod kay nakabato na sila og modernong mga makinarya sama sa corn dehuskers nga dunay shellers, chorizo production equipment ug ice maker. Ang 35 ka mga benepisyaryo sa nasugutang probinsya gilangkuban sa 27 ka corn clusters, 7 ka rural improvement clubs ug usa ka community fish landing center. Atol sa turnover ceremony, gipahinumduman sa Provincial Agriculturist Office ang tanang nakadawat nga pangampingan ang gihatag kanila sa provincial government aron mapalambo nila ang ilang panginabuhian ug motaas ang ilang income isip miyembro sa ilang mga kooperatiba ug mga asosasyon. Gidayeg sab sa Provincial Agriculture Office ang mga pagpaningkamot sa Municipal Agriculture Offices sa matag munisipalidad tungod sa ilang suporta sa mga benepisyaryo aron ilang makumpleto ang mga dokumento ug rekisitos nga gikinahanglan aron mapatigayon ang turnover. Hilabi na sa preparasyon alang sa multi-million project. Gipahinumduman usab ang mga benepisyaryo nga gikinahanglan nga aduna sila kaakuhan sa mga proyekto ug mahimong kaabag sa gobyerno sa pagkabot sa food security sa Lanao del Norte Province. Ang pundo alang sa nisgutang proyekto gikan sa 20% development fund sa probinsya, ilawom sa farm mechanization program sa tuig 2022. Mitindog isip representante ni Governor Imelda Angging Quibranza de Mapuro si Sangguniang Panlalawigan member ug Committee Chairman on Agriculture Renario Bihag atol sa distribution activity. Nasumala ni Board Member Bihag dili gyud mobalibad ang gobernadora ug ang probinsyal gobyerno kung ang suporta nga gikinahanglan kabahin sa programa sa agrikultura kay nasayod ang gobernadora nga halos tanang residente sa probinsya sa Lanao del Norte nang inabuhi sa pagpanguma. Mipasalig ang mga benepisyaryo nga palambuon ug ampingan ang ipanghatag nga makinarya ngadto kanila. Gihimo ang turnover ceremony sa Provincial Nursery Seed Farm sa Kapatagan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe